Maka-amaze jud ang snow. Dili makabalaw. Kanindot sa snow, people. Blessed to be here. Uy. Amazing. Amazing kaayo. Dili ko mabalaw ane. Dili jud ko mabalaw oy. Kanindot. Halo-halo mo diha. Halo-halo. Snow, snow, snow. Oh, how beautiful. Snow, snow, snow. Winter wonderland. Asa ka ana, kanindot. Kanindot sa palibot. Bisag baling tugnawa. Namuti ang tibuok. Palibot. Ay.
Kanindot. Kanindot sa palibot. Grave. Magkanindot. Uy. Magkanindot sa hat sa Ginoo. Ay. Oy, oy, oy. Oy. Ay. Tugnawers. Tugnawers. Ay, Winter Wonderland. Oy. Shout out Daisy. Salamat. Salamat, salamat. Grabe. Kapal-kapal ng snow. Kapal-kapal ng snow. Yeah. Ay, ay, ay. Ganda. Ang ganda. Kanindot, oy. Pero perting tugnawa. Pila siguro ka degrees. Tugnawers kayo, people. It's so tugnawers. Uy. Ay. Oh. Grabe. Ang lamig. Ang lamig-lamig. It's Winter Wonderland. Okay, people. Nandyan na yung bahay namin. Mauna mong balay. Kana. Mauna mong balay. Ah, okay. Nindot ay. Almost 14 years na ko dire sa Norway. Ma-amaze gihapon ko aning snow. Ma-amaze gihapon ko. Ay. Ako'y katugnaw. Tugnaw kayo, people. Oh. Tugnaw po. Kanindot, kanindot, kanindot. Ay. Kanindot. Oy. Bahalag, kurog-kurog. Shout out, Sister Lisa. Kumusta naman ka daya? Sister Reds.
Kumusta mos? Oy! Grabe. Nana ko dapit diri sa balay. Gatuyok-tuyok pa ko diri kay amazing kaayo. Amazing. Perteng tugnawa. Amen. Oy. Nindot oy. Pila naman ka taon? Pila naman taon ka years oy naa ka din ha? Dugay naman to kaayo kang Nico Andre. Diri sa Norway. Pila na ka gani ka years diha Spain sister? Hala uy. Mag 7 years na di ay kadiha. Hala. Kadugay na di ay oy. Logi sister. Laaga mi diri sa kwan. Laaga mi diri sa Norway. Oh. Laag diri niya sa Norway oy. mura magsilingan ra. Hapit diri. Murag silingan ra ang Norway. Hapit niya diri sa Norway. Oh, kadugay na dai 7 years oy. 2 years old pa dai si mag Finland ni murag nindot mo pud ang Finland. Oo. Shout out Rosana. Salamat. Ay. Aw uto ada sa dike imong anak. Uy. Grabe, sisterets. Tugnaw ka diri pila ka degrees diri. Oy. No? Yeah. Oo, salamat. Salamat. Yeah. Namuni jud dawon. Baga kay ang snow lagi oy. Grabe kay ang snow. Bahalag magkurog-kurog oy, maka-amaze ka ay lagi ang snow. Murag bata ba? Murag bata, dula-dula. gikan ba ko work naglakaw pa uli. Naramang guda ang balay o. Naramang guda ang balay o. O kana. O. O. Nana ko diri dapit balay. Ay. Nanawag ang kuan. Nanawag ang lalabs. Nanawag ang lalabs. Nanawag akong lalabs. Nana mong gukudiris kuan. Ay. Nakaari pa ka diri sa sis, nakaari pa ka diri sa balay. Ay. Wala di ay kay pila nga katuig sa balay. Wala sige. Nangita na akong lalabs, gimingaw na. Hi Roxy. Shout out Roxy. Hi. Nanaw. Ang lalabs na nawag jud. Ay, nakaanha dili ka diri sa balay. Sakto 7 years. Like 7 years ni nagapyo diri or 8. Si
silingan na. Oo. Silingan. Silingan Mrs. Star. Sila ati Gina ni tuanas ko ani bali na dito sa Olsvik. Tuanas sila sa Olsvik. Oy. Ay. Nahala. Maora to kay kurog-kurog na ko gitog na worse na ko nakaan ha hindi sa inyo ha makahigda ganin ni usa sakto di ay katong diri pa Serena katong diri pa Serena di ay sakto uno sakto di ay yes oo Rina Rona siya sakto kanamdam kay namdam nako kuan bag-o pa mi atong bago pang palit ang balay bago pa ming lipat ato sakto di oh grabe ang balay remember 13th floor kaayo dool nas kuan remember kay Sister Reds remember guys gapritog bulad mo sakto di oh gamay pa Sara ito 2013 man mi diri naka palit aning ko an apartment so yeah so si Sara is kuan 1 year old si Sara Sister Red oo matugamay pa siya 1 year old haleng yes yo so 2011 of Norway 2011 2012 yan si Sarah ang anak yes hi Daniel I got honey I'm downstairs lang ga nag-comment na akong anak nag-comment na si Daniel Sister Reds anak si Daniel hi ma'am Rona shout out Rona yung mga name mo nandito pa sa ano katawa oy nag-comment na akong anak hi ma'am hi Daniel palangga na mawala tanaw na tug mawala ba ning kuan internet siya yung kaugalingon na as kuan Brand Stadion oo ano siya dito ala na may internet diri kuan elevator ha na internet diri elevator yes kami na doon kayo magkito yan pero lilim kami magkito hala may pamuoy gito mga na ko ninyo si Rina kay nakaari man diri si Rina sa kuan nakaari diri si Rina sa ni after Spain ni bakasyon siya diri si Rina okay guys ang akong nilabhan ang live ang nilabhan ibutang sa dryer
Ha? Unsa ngalan ani multi tasking. Go go go. Nabuhi. Korog. Perting tugnawa. Hi, Daniel! Hoy, langga. Daniel. Hi, Whitey. Hi! Hoy, Daniel. Hi, Mom. I'm on YouTube now. Yeah. Huh? You're on YouTube? Yeah. Yeah, I commented one of your videos. Yeah. Du kommenterade så jag kommenterade Jag tillbaka. såg det. Ja. Oj! Daniel, shout out! Yes, Daniel. Shout out. Hello. Hello? Yes. Ay, I'm home. People. Dako na Daniel. Hala, sister. Kuan na kaayo siya, sister. Dahunog na siya tingog, sister. Magkuan na ba siya? Mag-12 na siya. Mag-12 na siya sa September. Ang iyang classmate na address balay. Hi people! I'm home! I'm home! I'm home! So, maora to for today, mga amigo. Sister, thank you. Salamat. Okay. Salamat sa imong time. Niuban ka sa akong pagpatugnaw-tugnaw. Yes. So, God bless everyone. See you all on next live. Nag-live rago ko karyot. So, babu. Yes.